Guys, niyami sa bukid sa Nagpangi guys. Oh, Nagpangi ko. Ito na. Tatagpo na mong sakyanan sa sundalo. Okay. So, darba guys. Mga advance party to Klimoto sila mo clearing. Oh, clearing to sila sa area itong mga sundalo. Oh, moni among Pabama. advance party to totoo na mga sundalo. So, di kami karon diri sa may bukid sa Nagpangi. Doon ay turnover nga project ni Congressman Nordan Swan. So, di guys. Kagmay kay dalan. Nya. Murag ambos proof area man ni. Okay, area.